Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa among Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat nga sa makausap pa inyo ming gipadayon sa inyong tagsa-tagsa ka mga Piloy-anan. Karong hapuna ang atong sugilanon gikan diri sa among gamay nga hardin gawa sa among Piloy-anan. Naguluhan og si Unyot. Si Unyot mao si Attorney Antonio Oposa Jr. Usa sa labing bantugang abogado dila sa Subo sa tibok Pilipinas sa tibok kalibutan sa bag-ong panahon. Si Attorney Oposa mao usa sa labing inila ug isog nga nibarog para sa environment. In fact, din sa Asia giila siya nga mao'y pioneer sa environmental law, sa pag-practice sa environmental law. Karong hapuna ang pipila ka mga sugilanon unsa nato ka dakong garbo nga nakaangkon ta og kaliwat, tingog og representante sama ka isog og kaligdong ug katakos ni Unyot Oposa, Attorney Antonio Oposa Jr. Si Atty. Oposa wa mataw diri sa Subo, dito siya mataw sa Manila. Kaya ang iyang amahan, bantugang doktor, si Dr. Antonio Oposa Sr., usa sa labing bantugang doktor sa iyang panahon. Pero diri siya nagdako sa Subo. Si Unyot Oposa diha puyo sa iyang mga apuhan. Paglusad siyang libro dinhi Subo, ako nahibaw-an na diha siya magdako sa Pinoy-anan sa iyang mga apuhan sa Sepulveda, sa Dan Sepulveda, sa Cebu City. Pero dakong bahin sa iyang kabatanon, sigihan siya dito sa Isla sa Bantayan. Kaya doon sa yuta dito ang iyang mga ginikanan o mga apuhan. In fact, mao nahimutangan karon sa eskwelahan o sa Pinoy-anan ni Atty. Oposa nga iyang gihimong training center para sa pagpanalipod sa kinayahan, pagpanalipod sa kadagatan, pagpanalipod sa mga isda, pagpanalipod sa atong kalikupan. Batanong abogado si Atty. Oposa, diyang nasuod sila sa akong asawa, si Dr. Iris. Ay, kaya si Pulvida og ang Mabolo, dool raman. Ang mahinumduman ni Dr. Iris nga ang mga ginikanan ni Unyot Oposa suod kaayo sa iyang mga ginikanan. Labi na sa iyang Tia Ellie nga naminyo ni kinsa natag-iyas telepono sa Ormocsip, si Tito Narsing. Ang nabana ni si Ellie mo iyaan igsuon sa inahan ni Iris, so iyang Tia Ellie unya naminyo ni Tito Narsing sa Ormoc. Mga inila ni mga pamilya unya suod kaayo sa mga ginikanan ni Unyot Oposa. Sumato nga nagkasuod sila si Unyot Oposa o si Iris. Doktora na sa Iris, abogado na si Atty. Oposa. Pero mga batanon pa kay sila, ingon sa Atty. Oposa, Iris, mananom ta og kahoy. Kaya bisagot sa naman ito yung proyekto. So, ni atong higayuna, batanon pa siyang abogado. Tungod tingali siyang exposure sa Isla sa Bantayan, o of course, saka makinadbanon sa iyang mga ginikanan o mga apuhan, nagka-realize na siya sa panginahanglan pagpreserbar sa environment. So mga batanon pa kay sila na nanom sila kahoy diha sa San Jose de la Montaña man sa una, karon nahimo ng Juan Luna Avenue, ya karon bago og ginganlan na og Saint Pope John Paul II Avenue. Ilan nang gitamnan og mga punuan sa kahoy nga ilang nahagdaw ni Atty. Oposa ilang gitanom diha. Uban sa ilang mga higala, uban sa mga igsuon ni Dr. Iris, yung mga silingan diya sa Barangay Mabolo. So sa batanon pa kay siyang abogado si Atty. Oposa, nagpakita ng timaan siyang dakong gugma sa environment. Pero ang unang advocacy ni Atty. Oposa paggraduar gyud niya sa law, pagpasar niya sa bar, mao gid ang pagtabang sa labing kabus nga mga kliyente. Kana bang idealistic kay siya nga pagkabatanong abogado, pagkakuha gyud ng lisensya isip abogado, ang iyang labing unang kliyente, ang iyang labing unang law office, mao ang mga prisuhan.
Wato siya sa mga prisuhan, iyang istoryaho dito mga pineriso, naunsa man ng kaso. Ako yung mga abogado, wa kay bayad. Di siya maningil og bayad. Iyang atimanon ang iyang giatiman ang mga kaso sa mga pineriso. Labi na ang labing kabus, labi na katong mga hamtong na bakaayo, na tanggong nagsud sa daghang katuigan kay wa intan malihok, way nagatiman sa ilang mga kaso. But of course, wa to magdugay, nakarealize si Atty. Oposa, tunay dakong buslot sa law practice din sa Pilipinas. Ug ang iya nakitaan nga dakong buslot ang environmental law. Way mga abogado nga nagtuon sa mga balaod sa pagpanlipod sa kalikupan. Daghan kay nga mga specialization sa balaod pero way nagtagad sa environmental law. Nakaywa may universidad din sa Pilipinas nag-offer og environmental law. Ngita siya o mga eskwelahan sa ubang kanasuran sa kalibutan. Ang iyang unang gieskwelahan og environmental law mo ang University of Oslo sa Norway, dahil gisaw siya sa Harvard University. Diin siya ni-graduar siya Master of Laws. Ang iyang Bachelor of Laws nakuha niya sa UP Diliman o niya, I think nag-business administration pa niya. So gipa-eskwela pa niya pagka-negosyante sa Ateneo, pero diha siya nag-graduar sa UP sa iyang abogasiya. Unya iyang Master of Laws dito sa Harvard. Pertingil-ngiga giti niya pagka-estudyante kay sa ilang graduating class siya mo'y commencement speaker. Tiyan mo na, Pilipino mo'y commencement speaker sa mga estudyante sa Estados Unidos ug sa ubang kanasuran sa kalibutan sa field sa environmental law. Na kung imo naunawon ang environmental law ka, boring anang maong specialization sa abogasiya, pero daghang salamat ni Attorney Antonio Oposa karon ang environmental o nagkasalamat sa global warming o sa climate change, ang practice sa environmental law giisip na karon nga must usa sa labing importante sa nakalilaing ng mga fields sa abogasiya. Isulbong pag-ayo ang popularidad ni Attorney Oposa adtong dekada 90. Diyang ipasaka siya og kaso nga labihan ka makasaysayanon nga hasta ang ubang kanasuran sa kalibutan hangtod karon nagtuon atong kaso nga iyang gipasaka. Katong maong kaso ni resulta to og duha ka mga bantugan kay mga doktrina, duha ka bag-o mga prinsipyo sa balaod. Ug abogado ka makamugna kay ingon ana nga mga legacy, as kang gilngigan nimo mahimo na ka moritero, pero si Atty. Oposa wa moritero. Nagsugod tong iyang pag-research atong maong kaso sa simple mathematics. Dekada 90 gipahibaw sa gobyerno nga dunay dulan gatos ka aplikasyon para laging sa tibuok Pilipinas. Ang ma-cover nga hektarya, gikwinta-kwinta ang Atty. Oposa, mas dako pa kaysa nahibilin nga mga lasang sa Pilipinas. So ingos Atty. Oposa, wa ko'y buhaton ini. Igdag ko ani ako mga bata. Wa na'y bukid. Upaw na tanang bukid sa Sugbo o sa tibuok Pilipinas kay ipalaging man sa gobyerno ang tanang kalasangan. Ipakuwang pa sa ilang gipalaging nga mga areas sa nahibilin na lang mga kakahuyan. Moto ni pasaka siya og kaso. Ug nakatalagsaon siyang kaso, ang mga kihante mao ang iyang mga anak ug ubang mga bata. Iyang gisabot ang mga bata, ang mga anak sa iyang mga kaila na sila'y kihante ining maong kaso. Ang ilang gikiha mao ang Environment Secretary, ang pangu sa DNR nitong higayon nga si Fulgencio Pacturan Jr. Na by the way, aktivista sab, so nakasabot kay iskausa ni Atty. Oposa. Pag-abot sa korte, sa lower court, basura. Hindi mo na huwes, kapinuang aning kasuha. Nga nung mga bata man mga kihante. Gipaapil pag kihasib ang mga kuan. Wa pa mga tao nga mga bata. So gibasura sa korte. Giporso ni Atty. Oposa hanto niabot ni sangko sa Korte Suprema. Sus, ang kaswerte ng Atty. Oposa, dunay sugbuanon nga Associate Justice ni atong higayuna 1993. Sugbuanon nga maestrado sa Korte Suprema ug ambot lalang gyud to sa labawng makagagahom, wa gyud to tuyua. Siya mo gi-assign sa ilang division nga ponente. Siya mo gipasuwat sa desisyon. Siya si retired Supreme Court Chief Justice Hilario Davide Jr. Wa pa ma Chief Justice si Davide
Atong 1993, Associate Justice pa lang siya. Pero siya nisuwat sa desisyon, labihang nindutas desisyon nga gisuwat ni Justice Davide ug karon mao na gitun-an sa nagkalaing kanasuran sa kalibutan. Duha ka doktrina ang naumol sa desisyon ni Justice Davide. Una, ang kitawag na karong Oposa Doctrine nga mahimo ra gyud ay pasaka ang kaso for and in behalf of the future generation. So mga anak ni Atty. Oposa, duha niya ka anak, murag si Ana, kanang iya karong anak na environmentalist, 4 anyos pa. Ang iyang laing anak nga si Antonio, abot pila pa edad ng Antonio, pagpasaka sa kaso, 6 years old, 7 years old pa. Ug ang mga anak sa mga kaila ni Atty. Oposa. So, gitawag kining kasuha karon og minor oposas versus fakturan. Mao ni ang mga kasong. So, Oposa Doctrine, mahimo kang mukiha para sa umabot nga henerasyon. Ang laing naumol nga bag-ong doktrina sa balaod, kanang gitawag og intergenerational responsibility. Lisod kay lito ko, no? Intergenerational responsibility. Sa ato pa, ang atong henerasyon karon dunay obligasyon pagpasaka og kaso aron pagpalipod o aron pagpalambo sa interes sa umaabot nga henerasyon. Gitugutan sa Korte Suprema ni atong landmark na desisyon ni Subuanong Magistrado Hilario Davide Jr. sa Korte Suprema. So tungod sa kadaugan ni Oposa atong maong kaso, nabaniog, nabantugan ang iyangan sa tibuok kalibutan. Pero sa Atty. Oposa, dili ni magbalampuson ang kaso kundi patungod ni Justice Davide. So iyag yung gi-credit nga si Justice Davide utros ang environmentalist, na si Justice Davide utros ang mag-uuma, mahigugmaon kay siyuta o mga tanom, og si June Factoran. Imaton ni Atty. Oposa, paggawas sa desisyon, why duha-duha si Factoran ni pahamtang og total ban sa logging din sa Pilipinas. So nahimo tong lisensya ni Factoran ang desisyon pagdili na lang yun sa logging sa tanang kalasangan diri sa ato sa Pilipinas. But of course, nahibaw ta nga wa gito higpit nga mapatuman, but nevertheless, talagsaon ang kadaugan ni Atty. Oposa. Laing kadaugan ni Atty. Oposa kadtong landmark sa nga desisyon sa Korte Suprema paglimpyo sa Manila Bay. Kay kini sa Atty. Oposa na minyo manig taga Cavite. Ang asawa ni Atty. Oposa si Grilly Remulla. Sakop sa pamilyang Remulla, kining hawd sa politika sa Cavite karon. Isip molupyo sa Cavite, ipasaka ang kaso kay apil man Cavite sa Manila Bay, kahugaw kayo Manila Bay, o giauhag niya ang korte pagsugo sa gobyerno paglimpyo sa Manila Bay. O karon landmark nga desisyon na hantod karon. Ang Korte Suprema mangayo og update sa mga local government units, sa mga national government agencies na limpyo ba nila ang Manila Bay. Of course, kita tanan na hibawa malimpyo ang Manila Bay, pero every 90 days mo explicar ang mga LGUs o mga NGAs nganong wa nila malimpyo ang Manila Bay. Ang rason nganong kila sila mo report every 90 days, every 3 months, mao ang landmark decision, landmark victory ni Atty. Oposa. Sumilngig ni sa Atty. Oposa kung saan niya pag-umol ang mga kaso nga iyang gipasaka aron pagkumbinser sa korte sa usahay mga balaod nga wa pa diha, sa mga interest nga wa pa diha, intergenerational responsibility. Na dinhi sa ato Subo, nitabang ni si Atty. Oposa sa kampanya batok sa illegal fishing. Buhi pa si aning Jojo de la Victoria, usa sa labing suod na kong higala sa broadcast industry sa Subo. Si Anhing Jojo de la Victoria nagsugod to isip tagduma sa programang Dangpanan. Kanang Dangpanan, mura siya format sa Tabang Patrol namo sa DYAB. Pero matoy original. Wa pay Tabang Patrol si Jojo de la Victoria, doon na Dangpanan. Nya katong iyang Dangpanan sa DYLA, amot nabalhin ba to Jojo og lain nga estasyon? Basta dito to nga kanang problema sa SSS, problema sa GSIS, problema sa ospital, problema sa masakiton, problema sa kaso sa yuta, problema sa squatting, sa informal settlers, problema sa pagpanamasama sa kinaiyahan. Dito tanan dangop ni Jojo de la Victoria. Mo tingan siyang programa Dangpanan.
Tungod sa kasikat ni Jojo de la Victoria, ni hit man to, ni click man to ang iyang programa, gitudlo siya ni kanhi Mayor Tami Osmeña, isip direktor, isip tagduma sa bantay dagat sa Cebu City. Sa iyang pagkatagduma sa bantay dagat, hilabihin ka aktibo ni Jojo de la Victoria. Kadlawng dako mangrunda sa kamerkaduhan, manakmit o mga truck sa pinabutan ng mga isda gikan sa amihan ng Subo. Epektibo kay itong kampanya ni Jojo de la Victoria. Ni samot pagid ka agresibos Jojo dihang nakipartner si Attorney Antonio Oposa Jr. niya. Si Attorney Oposa dagko na kay tulong ilang mga operasyon, di lang sila mangatang diha sa mga checkpoints sa mga truck gikan sa norte nga kargahan og blasted fish kato gidinamita nga mga isda. Manakay na gito silang barko. Dagko na kay mga barko panagatan. Nagpatabang si Atty. Oposa sa mga dagkong opisyal sa militar o sa kapolisan. Parte dagkuan na sa mga sensuro, mga uban pa mga pangisda nga ilang gipangronda kay nigamit og illegal fishing. Kadtong tuble, kadtong dynamite fishing, kadtong muro ami, apil to sa ilang gikampanyahan. Ug naggalampuson sila sa mong kampanya. Pero napildi ang kinabuhi ni Jojo de la Victoria. Idumtas Jojo sa pagkabungkag sa mga sindikato sa illegal fishing sa amihan ng Subo. Patay, ipusil patay. Batanon pa kay Jojo de la Victoria, batanon pa kayo ang iyang byuda, bata pa kayo ang anak. Mumitaw na si Jojo de la Victoria, gipasidunggan na ng Isla de la Victoria, katong Kawit Island sa una. Sa wa pa ito masumpay sa South Road Properties, gitawag itong Isla de la Victoria. Karon wa na nakadungog og Isla de la Victoria, kay ang bag-ungan maunay mas bantugan ang New Star. Mauna na ang New Star karon, ang Isla de la Victoria na. Pero tungod atong nahitabo ni Jojo de la Victoria, na guilty kaayo si Atty. Oposa. Na para niya, partly responsible siya sa kamatayon ni Jojo de la Victoria. Si Atty. Oposa mahimong mubaos. Iya ba yung mga in-laws ang mga Rimulya? Ang mga Rimulya, wa ba naigdungog ang mga Rimulya nga mga diplomats? Daghan ba silang armado? Labi na atol sa eleksyon des Cavite? Pero na-realize ni Atty. Oposa sa usa sa among panagsulti nga di mahimo liyo baos ta og bala. Pinatianay ni. Bausan ako sila, bausan ko nila, mapuo akong pamilya, mapuo ilang pamilya, patay tanan. Yun sa may dangatan. Magpadayon gihapon ng illegal fishing, di gihapon mabadlong. So, I don't know, tungod na ito sa iyang maturity, tungod sa iyang edad, ingon sa Atty. Oposa, lahion ako akong approach. Imbis ako silang awayon, ako silang amiguhon. Kung gibuhat ni Atty. Oposa, iyang ila-ila ang mga operators sa mga dagkong pangisdaan. Nangita siya kinsay mga kaila, kinsay mga kumpari, kinsay mga kaila nga kaila sa mga fishing operators. Ug iyang gi-amigo, iyang gi-ila-ila, ug iyang dili lecture, maayon kini sa Atty. Oposa mo pasabot, iyang gipasabot. Ngano nga dili maayo na magpadayon sila pag-engage og illegal fishing. Ano course, man niya pasabot, iyang ipakita na padayon mo, dakpon gyud mo. Disiplinahon gyud mo. Ug iyang sa Atty. Oposa, di kayo na to na ma-headline kay di man na ma-quantify, pero ni menos ang illegal fishing activities, human siya nakig-amigo, nakikigala, nakigila-ila sa mga operators, labing dagko nga mga operators sa illegal fishing diri sa Subo ug sa Kabisayan. So, as he matured, si Atty. Oposa ni usab sa iyang mga paagi sa pagpanalipod sa environment. Laing kontrobersyal na involvement ni Atty. Oposa din ni Subo. Kahinugdom diya limang tanan ini. Katong iyang road sharing scheme na siraduan ang pipila ka kadalanan din sa Subo gikan sa mga motorized vehicles. Unya, ang mga tao tugutan nga manglakaw lang sa mga sakyanan, magbisiklita, magduwa-duwa diha sa kadalanan. Of course, nindot kaayo ang mga programa. Karon atong na-realize ang ubang kanasuran, hangbay ra din ng road sharing scheme. Hastang New York, hastang Los Angeles, hastang Paris, hastang London, o ubang labing dagkong mga syudad sa kalibutan, nisirado na naman di silang daan, gikan sa motorized vehicles para sa mga mulupyo, para sa mga bisiklita, para sa mga limpyo na mga paagi sa mobility. Pero sa dihang gilusad to din ni Subo, way nakapasabot na to. So mato'y kuwang sa programa ni
Tony Oposa gititso niya patuman ang road sharing scheme dinhi nga ang iyang istoryahan maura mga local government officials, specifically silang Mayor Mike Rama ug ubang mga opisyal sa syudad. Kasi Mike Rama di man sama ka epektibong mapasabot ni Tony Oposa moto paglusad sa road sharing scheme dinhi Sugbo sa buwa kasabot ang mga Subuano nagbagulbol ang mga motorista nga natanggong. Pero kung usbon to sa pagpatuman nga iagi una og information campaign, pasabton una ang mga malupyo, mahimong mas malampuson ang road sharing scheme. Gisuwayan sabto ni Atty. Oposa sa Manila, mao gihapon nagbagulbol ang mga motorista tungod sa kakuwang sa pagpasabot. Pero kana mabasol na nimo ang mga koneksyon ni Atty. Oposa. Kaila niya ang mga mayor, so madiritso pagpatuman ang programa bisag way hanig. Kung kay si Atty. Oposa pila unsa ra man siya iyang capability. Di siya daghan kay siya mga gibuhaton, magtutudlo biya ni si Atty. Oposa sa environmental law sa UP, sa Ateneo, sa San Beda. Kuhaon pa siya, huwam na pa siya Harvard, patudoon siya dito sa Universidad sa Hawaii, sa Norway, o sa ubang mga lugar sa kalibutan. So patimbisihan ni Atty. Oposa, wa na siya panahon sa paglingkod, pasabot, wa na siya resources pa, wa na siya time sa pag ang yung tabuhimo ang iyang mga partner agencies. But apparently ang iyang mga partner agencies kutubra sa press release wa gyud aktual nga trabaho kay mo kita kabantay nga duna gyud education campaign nga gihimo dinhi sa ato sa kamapuslanon sa road sharing. Pero sa gusto nato sa dili sakto si Atty. Onyot Oposa. Di pa ta maka-realize karon kay dependent magayta sa atong mga sakinan, sa atong mga jeepney pasahero, sa atong mga buses. Pero moabot ang panahon maka-realize ta we are killing ourselves. We are killing our cities. We are killing our people. Kaya kung ita muhunong pagkonsumo sa gasolina, aparting hugawa na gyud sa atong planeta, aparting inita na gyud sa atong planeta. So, mahitabo duha ka butang. Mahal na kayong lana, di na ta maka-afford, so mapugos na latag baktas, mapugos na latag bisikleta, or init na kayo atong planeta, mapaig na ta kung magawas ta sa atong mga Pinoyanan. And by that time, makarealize na ta sakto si Atty. Oposa. Nalimpyuhan nato atong kadalan gikan sa mga motorized vehicles. Atong suwayan ang mas limpyo na mga paagi sa transportasyon sama sa bisikleta, sama sa naanda nato nga pagbaktas sa unang panahon. But by that time, uwahin na ang tanan. Mapaig na ta. Ambot pila na lang natin mahibilin kung si Bako dili gyud ni ma-reverse, dili gyud ni masulbad ang atong problema sa global warming. Manangganahan kay ko aning anak ni Atty. Oposa nga diliwat niya si Ana Oposa. Pero na abogada naman sa ni si Ana. O karon environmentalist na sab. Ingon si Ana ang labing dakong hulga sa planeta karon sa atong existence sa planet. Mao ang iyang gitawag nga global warming. Mato niya ang global warming mao nang pagsige og reklamo, perti namang inita, perti namang hugawa, daghanan ng mga sakit tungod sa atong kalikupan. Diwa ta himon. Kutob ra ta sa pagwain, kutob ra ta sa pagreklamo. Pero wa tay gihimo. Ambot hinaot buliwat ta ni Atty. Onyot Oposa na dunay gihimo, uban niyang gihimo wa magsilbi, nauwawan siya, napakya siya, pero wa siya magpuyo. Padayon siya na nakigbisog pagpralipod sa atong kinaiyahan. Karong bag-o, nang-imbitar si Atty. Oposa namang Iris nga moani siya Sugbo kay tuwa naman siya magbasis Manila. Okay. Na kani ba ang iyang foundation ko ano ni di lang ni Pilipinas, tibok Asya na ni, tibok kalibutan na ni ang iyang foundation para sa kalikupan. Ipa kanang iyang eskwelahan sa Bantayan, interesado gyud ko mo ana diha. Mutong pagpangimbitar niya nga ikuyog mi niyang Iris dito sa Bantayan. Ingon siya padada sa Iris sa iyang sista. Kay magsista siya, magbalak-balak ko dito. Samtang naata sa ilawang takdol sa buwan, itunong ko na yung mga tubig tayong takdol sa buwan. So, nindot na itong iyang plano. Ingon siya, ingnon na tamo, kanusa ko available. Pero, ready na mo diadaan. At tutag Bantayan. Weekend, tibok weekend ta dito sa Bantayan. Mag-inom ta dito tuba, maggilaw tag isda, pagbalak-balak ta samtang magsista sa Iris, takdol ang buwan, aas ka ni Duta. At ito mga tog baybayon. Dagan kay plano si Atty. Oposa. Unfortunately, wa gyud mag-abot ang among schedule. Katapusan niyang abot kadtong bitaw nagbaha ang tibok Sugbo. Kadtong dili ka biyahe so ningo sa Iris. Nyot di mi ka ana kay
matanggo nga mo sa kinan. Dito man ang iyang meeting sa IT Park. Doon siya meeting dito sa IT Park. So nangayo magpasaylo niya, wa may magkita. Huwag gin mag-abot among schedule. Di ako nahibawaan si Atty. Oposa, doon na tayo kakulian sa panglawas. So di nasa siya yung una na baka dasig o kabasko na maka biyahe-biyahe bisan usang orasa. So limitado na kayo yung panahon pag-ani sa Subo. Ya, di pag may mag-abot. So usa na sa iya mga damgo nga wa gyud matuman nga magbalak-balak mi dito sa Ilawom Stakdol Buwan sa isla sa Bantayan. Pero kinsay taga Bantayan nakaana na ba mo sa iya Pinoyanan ug eskwelahan? Mato ni Atty. Oposa kanang iyang luna diha sa Bantayan. Gihimo na niyang public beach, nindot kay nang iyang baybayon, di niya pabayron mga tao, mahimo mga ligo diha. Yang iyang bay self-sustaining, makabarug siyang kaugalingon. Way kuryente, way supply sa kuryente, pero naay solar power. So naay kuryente, naay supply sa kuryente, dili gikan sa krudo, dili gikan sa uling. Unya ang wastewater sa iyang Pinoyanan ma-recycle ra. Ang methane gikan sa Pansayan mahimong gamiton isip cooking gas sa iyang kusina. Super tininduta magtuyok-tuyok ra ba, mura na siya og example sa kining kang bahay ni Councilor Archival diri sa Talamban na ba ni ang bahay ni Councilor Archival. Makita na nimo nga environment friendly, pero kang ato ni po sa murag level up nga ang tanang proseso hasta paglutos pagkaon nature na ang muduma, dili wa nay pollutant. Unya ang atop sa iyang rest house diha sa Bantayan, iyang gihimong vegetable garden. So hasta iyang atop gihimo niyang garden. Mabito na nga gusto ko tan-aw dito kay garden sa ninako ang roof deck diri sa among ibabaw uban ni CB og ni Dr. Iris. So usa na sa among mga plano nga wa gyud matuman hangtod karon na mga tumi og Bantayan aron iya may pakituon dito giunsa niya pagtudlo ang mga mangingisda, ang mga mulupyo, ang mga local government units nga gusto mo ambit sa iyang kasayuran pagpanalipod sa environment. Pero karong bag-o, wa na may magkaistorya ni Atty. Oposa tungod tele siya ang kabisi. Ang iyang bag-ong advocacy mao ang West Philippine Sea. Ug perti na ko lipaya pagkadungog nako sa iyang advocacy sa West Philippine Sea. Kay niadto sa presidente pa si Rodrigo Duterte, Bisaya man, giswatan siya ni Atty. Oposa. Noy digong, ang iyang greetings ni Presidente Duterte, Noy digong. May Bisaya si Atty. Oposa hantod karon. Pakpakan ti ka Noy digong sa imong political will, iyang gipahalipayan si Duterte sa iyang paglimpyo sa Boracay, sa iyang pagdeklarar nga protected area ang kabahin sa West Philippine Sea. Pero iyang gipasidanan si Presidente Duterte sa iyang kasuod sa China. Isog kayo nga pasidaan ha, pero iya banggi I think si Atty. Oposa believer anang gitawag nga sandwich approach, nga kung manaway ka, imong i-sandwich og pagdaig. Imong unhan og pagdaig, dayon ang imong pagsaway, dayon imo na sang hapinan og lain nga pagdaig. Mao gibuhat ni Atty. Oposa. Pero ang nakanindot siyang suwat, isugyot siya nga masulba din nato ang problema sa West Philippine Sea kung kita'y mangu sa tibok kalibutan pagdeklarar ini nga protected area. So wa man tay labot sa South China Sea kay daghan mga nasod ang nangangkon ana, although ang China mo'y nangangkon sa tibok South China Sea, pero ato magiangkon ang West Philippine Sea. So iyang gisugyot ngadto ni Presidente Digong, iyang gitawag og nung Digong. Nung Digong ideklarar ang West Philippine Sea na Philippine Protected Park. Yanindot kayo yung ideya na kung atong ideklarar nga Philippine Protected Park, doon na tayo sukaran ng pabadlong sa China sa iyang paghimo o mga artificial islands. Siyang pagguba sa mga corals, siyang pagtukod o military bases diya sa West Philippine Sea. Basta nindot kayo pagkahanay ang mga argumento ni Atty. Oposa, ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. But of course, wa siya tagda ni Duterte. Wa actually, wa gani acknowledge ang suwat ni Atty. Oposa. Pero pag matuod na ang kinabuhi dili gyud matag-an, natapos ang termino ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga wa
atimana ang proposal ni Atty. Oposa. Nipuli si Presidente Ferdinand Marcos Jr. ug ang gitudlo na Justice Secretary si Boyeng Rimulya, brother-in-law ni Atty. Onyot Oposa. So, wa siya tagda sa niaging administrasyon karon. Ang original nga proposal ni Atty. Oposa gawas nga gisagop sa Department of Justice, ni commit si Justice Rimulya ilan ang ipasaka ang kaso unya sa Enero sa 2024. Nausab na lang. Imbis tawgon na siya og Philippine Protected Park. Pero klaro kayong ideya gihapon ni Atty. Oposa, musugyot ang Department of Justice sa kaso ngayang ipasaka atubangan sa United Nations o atubangan sa International Tribunal. Katawgon na di na natawgon og South China Sea kay divisive kaayo daghan kay nangangkon ana. Tawgon na siya og Asian Sea. Dagat sa Asia. Aron wa nay nasod nga makapangangkon nga ila ng or dili na ba makapanghambog at China nga ila na ang tibok South China Sea, wa na may ilangan. Asia Sea naman ang ngan ana maong dagat. Ug hantod karon nasigi og lihok silang Atty. Oposa uban sa iyang panel of global experts sa environment ug atong atangan unya sa sunod buwan puhon sa bagong tuig 2024 kano sa ipasaka na ni ang kaso batok sa China pagbadlong sa ilang pagdugmok sa mga corals, sa ilang pagguba sa atong kinayahan, pagpuo sa atong populasyon sa isda sa West Philippine Sea. Pero si Atty. Oposa ni palili na natong daan. Usa sa ilang argumento mao ang kalibutanong pagtuon na nideklarar na kanang West Philippine Sea, labi na kanang Scarborough Shoal, mao ang itluganan sa isda sa tibuok kalibutan. Na kanang mga coral sa West Philippine Sea, mao nay itluganan sa mga isda, di lang sa mga isda para sa Pilipinas o sa China, kundi mga isda para sa tanang kanasuran sa kalibutan. Naa mo sanay diha, naa mangitlog diha, ug busa angayan lang na panalipdan ang Asian Sea na mo na ilang isugit na pag-ungan sa South China Sea. So talagsong kadaugan ni Atty. Onyot Oposa sa intergenerational responsibility sa upo sa doctrine sa pagpanglimpyo sa Manila Bay karon. Mapamatud-an ni Atty. Oposa iyaning ipunon ang tanan niyang pagtuon, ang tanan niyang nakamauhan, ang tanan niyang katakos, ang tanan niyang koneksyon. Kalibutanong kaso na ang iyang ipasaka. Hinaot, magmalapuson si Atty. Oposa sa pagsulbad anong problema sa West Philippine Sea na ato nang gisuwayan sa nakalilain ng mga paagi na tagdiplomasya, karon pangisog na sab sa atong joint patrol sa ubang kanasuran, tingali kining approach ni Atty. Oposa mo'y mas epektibo. Ang atong paggamit sa mga argumento, pagpanalipod sa kinaiyahan ug sa kalikupan ug sa ka-importante sa kadagatan sa West Philippine Sea ug sa South China Sea para sa pagpalambo sa isda ug sa ubang mga katigayunan sa dagat. Kadako na tong garbo ug dungog na dunay anak ang Subo, dunay kaliwat ang Subo. Sama katakos, sama kaligdong, sama kaisog, sama ka makinaadmanon, ug sama ka determinado. Ni Attorney Antonio Onyot Oposa Jr. Ug just in case hantod karon nagduda pa mo unsa ni ka determinado ug creative si Attorney Oposa, usa siya mga estudyante si Attorney Ralph Sevilla niingon na si Attorney Oposa nindot kay tingog, nindot kay mo lecture, nindot kay mo magigsulti sa mga estudyante. Pero nga sa Attorney Ralph na mo mga higayon nga laayan na ba ang estudyante ba? Labi na ang klase ko ng Attorney Oposa kasagaran alauna sapon kay mao may kalugar sa klase niya sa University of San Carlos sa una. So yung sa Attorney Ralph Sevilla sabot ganing Attorney Oposa nga nang huyab na sila mga estudyante. Sus, makugang lang ko ng mga estudyante. Muparug si Attorney Oposa gikan sa lingkuranan.
mutikang sa lingkuranan nga iyang gilingkuran, mutikang siya, putungtong siya sa lamisa. Ibabaw sa lamisa ato siya mapadayon og lecture. Di at mga estudyante bisa gaduka-duka laminaw na niya. And hopefully nakasabot na sa iyang mga leksyon. So dili na to i-underestimate ang persistence, ang creativity, ang knowledge, ang kalapad sa nakamauhan ni ato ni Oposa, ang iyang expertise sa environmental law. Maybe, just maybe, mao'y finally makasulbad anong dako kay natong problema sa West Philippine Sea. Hinaot pa unta. Uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat ninyo sa padayon nga pagsuporta ug pagsalig ug pagpaminaw sa atong panahom dayong kilom-kilom. Thank you very much, CB Girl, for co-anchoring the program this afternoon. Okay?